panako dahil si Juan ni Dayan. Asap kita, always say a prayer mga kaibigan. Pero ako sa shout out sa mga si Mr. Jonathan Matibag, no? Diha sa Maricondon, kami nga kuno na napaibaw siya, diyan napita sa ilang lugar, na doon natin umaabot ng drama niya with Goliath Kilindumar ni Ate Pris, o kuman ba diyan napita. Napili pa Miss Pizza, either kuan June 13 or 14. O si Mr. Matibag, sabi si Jonathan Matibag, nangumusta sabi ni Atty. Rafael, kaya kung kuan siya, ano matter ni Atty. Rafael, si Jonathan Matibag. Nangumusta siya ni Atty. Kumusta sabi mo napita sa Siliti, mga kaliwat ni Mr. Matibag, mga dumaging diha sa Baybay Liti, o bitos mga kaliwat sabi ni Atty. Rafael Banyo, kumusta kamuntahan ng napita. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sa tibok, Bisaya ng Mindanao. Okay, thank you, Lord, thank you. Kumusta na nga sa pira, ay gabi kalimot. Ang patong pagpanalangin may unahon na ito, ngatos ng labang makagawang. Thank you, Lord, simulata ka namang Garcia. Bueno, ang suwat ang po ka ng katagan o pagkakano, pinadaki ni Susa ka babae, na nagpatago lang sa nga Sinda. Pinagibatan o duwa sa lagay ni Ray Arellano. Iksunan ang atong singer, si Sinda. Problema, bahin ni sa sakit sa akong bana nga insomnia. Ug kung ngano na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Akong awitan si Tirana, Tirana bitaw makaluluoy. Sama sa isda nga balyena, sa laod intaw tiglangoy-langoy. Maluoy ka o Tirana, kaluy anak king akong gugma. Lauman ko ayaw kawanga, dawata in town ayaw pakyasa. Hear me my dear, my Tirana, believe me my sweet, sweet Tirana, my dear. Give me now your love and let me surrender. Share me your heart, so love so tender. My endless love will last forever. Please share my prayer, oh Tirana. My precious love, please dawata na. My loving heart, ikaw da'y gimahal. I love you sure, hangtod sa lungana. Ole. Oh, maayo kay nahuman na Oy! kumoy. Dahil- Abid ako natug pa, ingon ka kay matug ka. Di ko katog de, hidayda bitaw ko dire niyan sa or nga lain kay ko katog man kantak-tak-nak na lang ko dire. Ay. Duka ko ba? Di anda na sa dang imong sakit insomnia? Agbayar ni taong sig anda day. Onya, Dili ko katog de, bilang ko sa oras akong to. Ginoo ko nimo momoy. Oy, imong mata ay lagom na kay murag kag panda. Great sandi mo re probida sa tao. Blong na bitaw kay nang imong mata oy, imong eyebags murag dili eyebags. Unsa man din eh? Mura man naghubags. Sige na, Rive, sige, rive. Katuga dito. Kanta-kanta lang sa akong gariday, pero duka ko na makatuog ko. Nahala sige, pagkatakanta lang sa diha. Katulog na inday. Ano inday man? Ako mas moy-moy man. Katulog na moy-moy. Katulog na. Piyo man ang imong mga mata. Duyanon ko'y ay. Eh. Ha? Pero kung nakatuog ko. Nagok mo ko. Nakatuog ko. Bugo tayo ito'y. Ako yung sawan ko. Ginoon pagkakinod pa. Mao na yung problema, bisag unsa na lang himong diskarte nga makatuog siya. Nagkanta-kanta siya para magduka, pero ako naman hiyo nakatuog siyang kanta. Unya. Unsa? Mao na nay, nabalakan na ito sa kahintang mumoy uy.
Oh, ipa-check up na doktor. Ako wala siya ngayon na patanaw siya doktor. Di man siya. Ewa ko na siya sakit. Kana ako nung dili siya makatug. Oh, kung dili siya magpa-check up, papractice sa kuwat ang matay. Aba sa ganda na isang bakuna. Uy! Oh, kahit man siya, imo na yung gitampagan. Nga, dili siya. So, unsa may gusto niya nga mamatay siya na ng iyang kalaki. Ayaw sad anak, nay. O, sa ayaw. Madaan nag-ayaw. Si tatay bitaw ni mo, mauman sa to, dahil, oy. Di akong giingnan nga, pag-practice sila niya kamatay, aron di ka maglisod. Unya, Oh, pagkamatay niya, yun, maglisod. nga naman, nay. Kaya praktisado naman si... What? Mao nga, papractice na lang nagkuandaan ng imong bana, papractice na lang daan. Aron di na siya maglisod, kung matutyo na. Gaya man, Oo, kanadong maunay sakto. Dili magkakatuog. Hindi lagi tay. Inom mo maayo na. Pag inom mo maayo, tanaw na itong dili ka ba makatuog? Para katuog din ni tay. Oo, naunsa. Wala ka kay bao. Hindi lagi kuminom lagi. Maunang ako kay bao. Busuay o ginom. Tanaw na itong dili ka ba makatuog sa kahubog? Tay. Suway lang. Tay. Tagay. Dahil... Nagkaya na akong nainom dahil. Di mo kung kaya hubog na raigo. Nawadyag ko do ka. Kaya lagi na ni mo. Sige, inom pa para makatuog yun ka. Unsa, di makatuog. Lagi. Agilo. Pues, tagay. Unsa man kaway na tagay. Bisa ko sa tayo. Di dugo katuog tayo. Bisa ko sa makatrakin mo na doon tayo. Tayo. Di dugo katuog. Sa obra ko ginom tayo. Biis! Ay! Bangatog sa iyo. Ay, kung natulog tayo pa sa kakidort, we! Nak, na ako'y nahunahan na ang pagi. Di na kumutuo, dili pa siya makatugan ng pagi, ha. Unsa man na, nay? Pagpalit o sleeping pills sa ipatumbar sa imong bana. Tanaw na itong di ba yun na makatug? Para unsa man na, nay? Para pagkatug. Sleeping pills kani. Unya asa man na siya palito, nay? Ay, ang masag ato sa hardware. Siyempre, sa butika. Mao ba, nay? Oh, lala, palitin nag-sleeping pills sa imong bana. Dong, unsa naman ka? Iya, dahil buhi pa taon. Magpa-check up na lang gud ta, Di do. lagi ko, dahil. Di ba, bayag ka? Bisang lang yung magkamaho kong alkohol, kiyawan ako. Ngano ko yung ano ka? Yung so din sa kung ano na taas kayo ng injection taon. Di taong ka injeksyonan. Uy, hatagan naman in taong kagtambal. Oo, musuka ko, ana. Unya, unsa naman lang kanako, uy. Unsa man pagkaayo nimo sa imong sakit? Wa lagi ko sakit. Lagi sakit ba? Unsa man dahil nang di mo pagkat kanang dili ka makatog, di na sakit. Sakitin na. Kagahi ni mo umumoy. Uy, ambot ang gid mo, uy. Sakit lang ko dahil sakit. Pasagan ha? Nga pero tinagid mong luspara kay wa kay saktong tuog. Lawa man kay imong mata o maghigda ka mura ka nagyog kanang lungag sa bilyaran, masudla nagbula. Grabe na sa mo. Sakto bitaw na imong mata, lain titan-aon. Basta sagdilan Maingon ko. ka lang yung gabi, ambot lang imo. Ay, pasagdilan ko. Makaturo lagi gyapon ko ginagmay. Ay da, bahala ka diha, oy. Ay, anak ko sa atbang ay, may kanay butika. Mamutahan ako kung naa ba sila ng sleeping pills. Matabo ko sa atbang. Maayo kiwa kay tao ay. Nong, Nong, Nong. Kung sa'yo nung. Ay, boy! Ikaw ni? Kisamre ay. Uy, kumusta naman ka?
Ay, di ana, minyo na ikaw. Ay, minyo na sa ko. Ay, bisa pa. Tidak, day. Sen kita sen, wala ka magdadali. Taon ta, kita tati mo kadayon, day. Ugwa pa sa ka maglangay-langay, kita kitong taso. Lagi. Pero sige na lang, ay. Malipayon mga kasi mong kuan. Minyo. Ay, oo, syempre. Ikaw? Lagi, bubot kayo. Sige, lamig away sa kusawa, day. Ay na, di na lang ko mahilabot ang imong sitwasyon di ay, kay gubot man ka ha. Lagi. Nari ka nagtrabaho dere? Oo, nakataon, eh. Ano sa mo? Nami tambal na ka nang giingon nilang kanang sleeping pills? Oo, naman, may. Kisa may magamit. Akong bana lagi. Ano man? Di siya makatug. Makatug man tuod, pero putol-putol. May untatug ka nang makatug, yung straight ba? Oo, kuan. Ipadoktor na siya, pa-check up na doktor. Ay, di lagi siya mapacheck up, kay mahadlok, talawan mo kay injection good. Unsa siguro din siya kay injeksyonan siya. Unsa nga, patumaro na mula siyang tambal. Nasamot, kay di siya gusto ng tumar-tumar, kay musuka kuno siya. Ang sip niya, unsa na lang na mo. Mabito na akong problema kung saon, kung na siya, kagahi na bago. Nana, ang imo buhaton nimo, mo magka nga, mo inom kayo sa soft drinks o juice ba? Juice, inom siya. Pwede na siya o kanang kuan. Niya sa gulilag sleeping pills. Ana, juice niya sa gulig sleeping pills. Ano mo salir sa kahana, basi di gihapon siya makatug ha? Duha ak tablitas. Siya ro di siya makatog. Duha? O niya, unsa man, nakapalit ka. O nay, lima gini katabitas nay. Ang mayo noon. Pero ang problema ani nay, kay di ra ba na matumar og tambal? Yabag na. Sa amin na pagkaayuan. Pero may gitudlo na ko akong amigo nay, ex ako sa una. Akong uyab sa una nay pa, nagkita man mi. Siya may tindiro dito sa butika. Mao ba? Kunya, Ingon siya, ipasago lang ko nun iyang imunon, kada bang juice or soft drinks. mao ba? O nay, asa des mo moy? Okay, nagkuyog ko kini mong amahan. Mag-jogging kuno sila. Ha? Gipakuyog ni tatay nimo. Aron kuno kapuyon snumoy ug makatuog tungod sa kakapoy. Na, unsa wa ang tuytuog. Uy, iyang gipa-jogging. Ang kira na, uy. Di masad ingon nga, mudagan gyud maayo. Pasingot lang god, ug kapoy di pa huway. Kana lagi makapahuway panay ug makuyapan na. May kabot. Think positive lang god. Unsa biya ka? Nay, Think positive lang. Kusa na ba ka? Kutas na, ha? Kutas na ba ka, ha? Uy, Kapo nyo lite, buli nilang tatay. usa mo, mupadayon, patawi. Usa man dito ba kaya ni mo ka mauli na lang ta. Sige, manlakaw lang tatay. Nagjogging man to sila sa ato pa gikapoy dito. Di uhaw. unya nay. Oh, mauling gayo na nga mapainom na nato ng sleeping pills niya. Ha? Ang atong buhaton mauni. Paminaw. Gisabutan naman nanay kung unsaon mo painom na mo ni nanay ang juice kadunay sleeping pills ngadto ni Momoy para makatugid siya. Unya, naabot na sila sa Momoy gikang nag-jogging. Dong, unsa naman dong? Naka-jogging ka? Tatay, kutsara ay. Kutsara. Ay, kutasa ba? Kutasa. Gigutom na ka no. May ganit iwa ka kuyap eh. Wabay ka ito, jogging ka, muna ka kusgan. Abi gani yung mata ko day. Ha? Oh. Pugos yung taon kung tatay tao pa jogging taon. Para maluya ako. Ay, araw ko nung magduka taon ko. Hantod nga makatuog ko. Ya, mahunong ko. Matay. Oo, magayo. Bira, wala mo na tubig. Uy, wasa rin mo magdag tubig di Ay, ay. mot ko sa tatay. Asa mas tatay? Tapos ka kasi, exercise pa. Ay, bitin ko nun siya sa mong jogging. Mao na, diha nga ni kuyog pa magiging in town ka. Uy, sige na, kay nag-andam na mis pamahaw ni nanay. Kuha is kong tubig eh. Hawa eh. To ay juice dito, nagkutaw sa nanay, para ninyong duhang tatay. Mo ba? Ata, Kanada. Di ka Kadiyot, pasumana kadiyot. day. Nay! Nay Lagring! Oh, Hatdi ragod ni, tagay ragod ni Momoy og si tatay og juice, nay! nana. Huwag sa kay ba nga may sago ng sleeping pills ang baso mo doon ay juice. Makatugin din pa si Momoy ron. Dong! Day, wala mo dyan ko duka. Luya. Nay, ang juice, tay, oy! Ay, Oh, ko duka. nagkakadiot lang. Wag. Nagtimpla pa ko. Di na. Nabutangan ko sleeping pills ang sa kapaso. Mauni para kang muna. Nay! Oh, nananak! Ako na ning ihatod.
Oh, dan ang inyong Diyos, oh. Ibutang las lamisa palihog, nay. Uy, pare, saan day? Uy, ay, ang pares na ituod. Kaya dito akong kaon ng sliced bread. Ah, dong, sige na dong, nanang juice, oh, giuhaw magkaka. Waton sa na ko slice bread eh. Kaya pasin mo niya tani kilaki. Ah, okay, sige. Hambog nawas. Ay, tay, may kinaaka, tay. Guys, na. Lamian, kaya na. No, mahaw na bata, ha? Uy, wow, kini. Tambal sa uhaw. Bebe, paim na tabi. Ah, kanang kuan tay kanang. Oh. Ah, Uhaw, uy. Tatay, huwag magsan. Waray laing Diyos, ha? tuwa pa dito, tay. Bebe, kwa pa ko. Sudli kay uhaw pag kayo. Ah, tay, kang mumoy na, tay, ha? Ay, lisi lang ako kay uhaw kayo. Ha? Di ako sa ning imo ka Tay, film. tayo. Patay. Oh, noon sa manis tatay nimo, bago pa ganin ng exercise, tuwag dayon. Noy, giinom ni tatay ang juice parang mumoy. What? Uy, nga nung giinuman niya. Nga na maiya, duha man ni kabuok. Giinom man niyang baso, yang ihurot na ngayon kung mangganiglain. Patay! O, pila ka tablitas tong imong gibutang para pakato. Duha ka tablitas, nay. Ay! Wala di ka madaot si tatay, Hala. ani, nay. Ay, ambot lang. Bantay lang. Di na gani mo hagok ka na. Delikado na. Oh, unsa? Mo na akong problema ron kay si tatay mo'y nakainom sa sleeping pills. Dili ka madaot akong tatay ani. Duha ra ba ka tablitas ang akong gibutang? Unsaon ko man ni uy? Napun-an gid hinuon ang akong problema. Unsaon ko ni akong bana? Unsa man kamo ang pasultihon? Sinda. May mga sa tanan. Okay, ate pre. Okay, uga ko sang pasalamatan ang tanan. Nga nagtumar, nagbintin, pero nag-set banyawan herbal capsule. Set banyawan herbal capsule with garlic. Set banyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ayog sipya pag inom kada adlaw yun. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Inik pa ni uto ni mo mao gihapon. Usa gyapon ka kapsula sa set panyawan herbal capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Ug alang na itong na problema, bayan aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, di na mo mag-uol. Tungod kay doon na ni makaayo, makatambal, makapaalibyo. Anong atong gibati, bayan aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula, sa Kogon Herbal Capsule, imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na itong pagkaisunan na binagyod sa mga tao ni Parito Perbarete nga nagtrabaho siyang Alrich and Alrich Big Shop diya sa mga bikiri nila. Ay, salamat kayo pare. Nya, salamat kayo sa imuhang pag-biking-biking kanong motorcycle, mag-riding-riding mo rin na. Salamat kayo nga humaan mo gamit ka sa tuang sedlement oil. Thank you kay Parito Perbarete. O sa tanan, nga imuhang mga igsuon diha sa tanan mo mga kaigagawan nga may gamit sa tuang sedlement oil nga the best kayong ihapla sa tuang mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bens. Katul-katul, kutos kabataan. Ilikay pagyuta sa dinggi. Kung maggamit sa tuang sediment oil nga anara palit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Oy, may gala Sa mga barong kagatulgon. Adto na to, papalit na yun. Adto lagi. Kung listo na. Sa butika na yun, mga igsoon, ha? Ah. Butika na yun na to, papalit. Amo ginang balik-balikon nga sa butika na yun, ang available nga tinuod nga seed liniment oil. O, gina, butika na yun, mga igsoon. Wa, gina sa gawas. Butika na gina. Atong balikon, ha? Sa butika na tamo palit.
kay naa sa butika ang tinuod nga Sid Liniment Oil Gums. Okay. Nya og dili gali ato lang ta sa Facebook ko, Facebook no. Bisitahan nato ang page Sid Marketing. Nya ato i-type ang mga product, panyaman product herbals ana. Nya ayo kalimot nga ato i-like ang page mga higala. Makita dili tanan ang mga genuine Sid Marketing products o ang mga panyawan products Sid Marketing mapalit na sad nato mga higala sa Shopee na ikam. Shopee. Sa Shopee na sad. Shopee. Sa to ka butika, Shopee, Shopee, butika. Okay. Tapos gusto no kung layo ta. Shopee ta. Og Shopee. dol, lapto na to butika. Ato ta palit sa tinuod nga Sid Liniment Oil mga igsoon. Ha? Basta ang tinuod ang tinuod nga Sid Liniment Oil sa butika ra gyud nato palit og sa Shopee. Okay. Muna gibuhat namin si Juni Hapal, humawas. Dinha sa kan habagat bidilin gams. Okay. O diyan, kuha lang sa siya sa Facebook na sa siya. Ah. Lilayo man. O video mong gaya. Mungaya sa in-card taxi nga taga-Kabit Padilid Cebu. Wala gyud sa gams. Napagiyo sa si Manman Gulani og iyang asawa nga si Milka. Nya mga pipito ni sa gams. Pipito. Oh, nya Igun sa kanang kuya ni. basi mga kaparente na gams. Mga Og si diyan sa Kasili Konsolasyon gams. Oh, na salamat kaya mga igsuna sa pagsalig niyo sa atong batugan ni Haplas. Sid Liniment Oil. Thank you. Salamat kayo tanan, Bob. Salamat to sa itong mga celebrity ko beauties of users. Elipin na kanimo di ha, Mrs. Ligaya Moneba o gusto Jimmy Muniba sa Suwa Duterte Danao City. Ay maintain lamang. Thank you kayo sa inyong abag ha, sa inyong financial donation para nako. Ingon mo sab ni Dudong Double D nga kanunay nagsunod sa tutulman no. Ni kuman ni panuroy sa iyang mga budbod, mga bingka dito ni kabot. Ang iyang misis, Bam, pero bigyan na itong mamati taon, pero biyag lang. Thank you kayo, dong. Katawa ko Dudong kay sa kayo sa manaog dili ko nun siyang painit dili mamahaw. Oo. Nag-abot nga gikan manuroy siya mga baligya. Mukha ko tong hapit tungas kadiro. Ayaw na inana, kay bad na siya nga habit inana. Unya yes, ang yung mga usingan ini na naman siya apo. Gamito na to atong celebrity content beauty. So labi na sad kanimo din ha. Barangay Captain William Tado? William Tano. Yes, Oo, og Ma'am Bincia. Ma'am Bincia So, dudong si Sir Brent, DJ Rab. o katong iyang mama no. Ma'am Helen. Yes, o katong nag-guide ka ako pag-adto atong bantayan sa hari nga di na to itago ilang mga kababayanan si Sir Dudong Kanyedo man to siguro. Day bantayan sa hari dito. Ya, gipakita kayo ko ng gili. Dito sa kuwan? O, dito sa unahan, dito itong yabtan. Ay, dito yung kanang dako kayong pangpang. Patong dito, kaysa unang panahon, nagabot sa mga kaaway at to itago ang mga babae para mas tamasan ko, no? Kaya yung vlog dito. Oo, na dito. So, salamat kayo, haning ato ninyo. Nagpangaligo ninyo. Ayaw lang madada sa dagat. Ang atong celebrity ko, tikbiyo so, dito lang sa inipang naulan sa tabang nga tubig, ha? Nindot kayo yung tubig. Kita kagulat. Bisa ng tuwata sa second floor sa ilang barangay. Kusog yapon ang tubig. Kusog? No? Oo. So kayo, pero salamat lang. kayo. Pero biyang salamat kayo sa grasya din na Senyor San Isidro. Yes, so niya, ako na lang pong, nato ni Mrs. na ako diya sa kuwan, sa akong Facebook, na ingon siya sa akong page na, wadyo ko, kakita ninyo gabi eh. Wala tingin siya kasuroy. Diba? Kakita ninyo gabi eh, dabam ni hanta ko. Salamat kayo, nga man nasab ni Mrs. Sampan, asawa ng ex-barangay Captain Rene Sampan diya sa Santa Cruz, San Francisco Camotes, si James Argalio, atong barkada. Ayaw ko magalimot ang pagpangaligo, ha? Celebrity ko yung beauty soap. Kung tayo, papaya extract, ug masangkap nini, natural moisturizer, magpabiling kitang puti, ug hamis, ug atong panit, bangkay looking kutis artista. Tanawa ka Taxed Marketing. Ati Pres, Okay, ang sender dato kadug adlaw, Gulyat. atong sinda Atong na sender? Pres, mao si Inday Sinda. Senda. Okay, kining problema Inday Sinda ti Pres, kaya laging bana kanang insumyahon. Nya mao to nakita silang pagi, gistultian siya siyang amigo nga katong ex niya sa una nga paim na lang nagkuan kanang sleeping pills. Oh. Na may sleeping pills diha daghan, pwede kami inom na pero ang kuyaw at impres kay abot no kung magkadaot pa kay katong gipasuway magkuha nang patuga ng Sleeping pills? katong wa jud ko katong tulog gabi at impres. Mao ba? Unya? Kainom ka. Gipainom kog tansin sa doktor diha sa St. Vincent diha sa may kuan, may Abeliana. Gipainom kog transin balig duha Muna ang sleeping pills. Sleeping pills muna siya. Balig tulo. Ini dayong alas 7 gabi kada alas 7 gabi makatugyo ka tapos wag yung problema. Okay. Di ka kaihi wa kay kuan makatugyo ka. Makamata ka buntag na. Ini alas 7 alas 8 makamata gyud So ka. to pas straight Straight yun mo to bangon. pero ingon to doktor ayaw ni permiya. Kayo kay makadaot eh. Mao ba? Oh, ma-immune ni mong lawas ani. Ah. Mao to nga lisod usa ra gyud ka kapsula ang gipagamit ka to. Duha ambot to sa side effects. Grabe na nanduha. Wato ambot ang dito ko mata do kadlaw siguro. Kaya ano? Oo.
Kuyaw sa na. Lisod ay duha may gibutang ang gatambal sa niya nga amigo ni nga pharmacist basi gusto sa tao to siya nga mamatay ang bana tong kuan ni Sinda para siya mo puli butang oy butang mata kay Pero bawo ang problema, wa pa talaga ka mata. papa kay na natin pa sa minom ka ng sleeping pills 5 ka buok inom gyud ka pata Ala, uy, grabe ra po, no? Mao na naitabo ni Kwan lang, ni Michael Jackson. hamot lang no kay bawo Sleeping siya pills na yan. itong Michael Jackson sleeping pills mo to Ano ba? tumar to siya overdose sa sleeping pills Diretso na lang tagulya. Yes, sige. Kung mahimo, karon pananglitan nagmata naman ninyong bana. Ay mong papa. Lolo, papa. O, imong papa. Kung mahimo, ipakonsulta gyapon ninyo doktor kay basin og dili mo epekto dayon lan. bitaw Oh, sulti yung doktor nga nakainom na siya og sleeping pills at mga adlaw. Wala ba ni side effect pila ka adlaw ang moabot? Ah. Okay. Kung ano ba yan, wa ba ni limit sa edad lan? Kanong mo naman ang sleeping pill? Panglitan mo, Wala, senior siguro ba? citizen na. wala ba siguro Oo, kanang na ang kuyaw og dili nakakamata tinuod. pero wani limit ba Wa man nun ko makasuway ana kay ako di mo minister. Hago pa ni ko bisag magbarog. no sila lagi Mao nga kung mahimo dai ayon ninyo nuk usba niya kani si imong ba kasi sindirang bana mo sindir ang dili Sinda iya asawa Sinda, Ma'am Sinda, kung mahimo, ipakonsulta yung doktor diretso po di mong bana. Kaya naman na sila mga tao. di lagi siya pa konsulta ba kayo magpakonsulta dadto ni Dr. Peking Lim Paulit to, ba ni atos tugwa. Mahadok sa injection, mahadok sa gamot. Madlok siya kay taas ko do kay dagong ang injection. Mo ni ko yung sa hadlok ko injection. Taas kay na injection, taas ko do ang dagom. Oo. Ani na lang. Panang, Kaya isan min tambal kay suka ko do siya. Saon man na nabi. sagdahan na lang na siya day. Paminawaw ka po yun sa makatog na madugay. Hata ko di mas kukutog. Pero bam no, dili sa ingon ko bam. Dili sa ingon nga nakakita ko na sambot lang kano kay kini Facebook do nam sa mga scam urping piki ani. Na ay tiguang sa China nga 61 years old white tog. Wa gyud na siya matugog suway. Nakatog 61 iyang edad. Daoroy? Oh, lagi. Bao bitaw nang gi. Usa way tugtog. Wait, tug at tipres. Gato bitaw na siya. Pila ba? Tuig mo. Oh, wag yun na siya tug. Ingon nga sa Saan mga siya? wag yun na siya matug. Sukan mi nagminyo. Wag na siya tugtog. Sige na siya trabaho at tipres. Ala, uy. Oh, Sa wag yun. robot. Niabot na siya 61 years old. Doy. Chinese. Nga Grabe to. lalaki. Unsa may sikreto? Unsa may iyang kuan? Wag saan masulti at tipres. Ala, gito ka na, tug. Siya matug. Ba't siya iyan ang kuhan ba? System siguro nga. Dili lang siya matug. Pero sa robot. Mura. Mura siya kuan lang katong nasod nga adlaw ay sapsaup. Oh, Sige lang na. kasigaw to na sura. Nagano'y, kanang alas ka, huwag na isop-sop. Oo. Kanang huwag na, kananda, huwag na isop-sop niya ang adlaw. Napasagdahin na diretso. Wala na sila niya. Ngulian. Ma'am Sinda, kanang imong mana, di mo gyud ka na bato sagdahin na sila. At imong papa may pakonsulta, wa may side effect nga nakatuon siya kung sleeping pills na wa mo siya sakit. Ah. Oh, at may pakonsulta imong mana sagdahin na sa siya oy. Pabuta na magduka apan. Apan. Ako i-suggest nimo ha. Ano Okay. lang dinidangop ay Juan 15 versikulo 5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala ka mo'y mahimo. Ani ka dangop ani gulyat. Ani ka dangop ani kay kanita niyan din og sa panultihon pa all of the above. All of the above. Ana na lang ha. Kay ako yung pasulti. Ako yung punta na gulat makatog baka putan ako. Lain mo tayo mo. Naman, namsay para pagkatog. Di, lain na yan. Sleeping pills. Imbis mo matug na isa. Ayaw pagtug. Di mo na patulgon. Yung pamaton. O pamatol mo na pirmi. Katawa, ipahiyom. Ipahiyom. Gano'n ba? Ipahiyom. Di, ano tayo mo ha? Yan naman. Usa. Pagkatingog. Gano'n di makakatug, bam? Kuan. Unsa? Saan? Unsa to? Unsa? Gano'n di makakatug? Ingon, pakutan ako ko yan. Gano'n di ko katug. Punta na ko balik. Gano'n di makakatug, bam? Hindi mo mabati. Kone ko ang puzzle. Tihon.